ang akong suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo, among gituyo pagmugna kining maong tulumanon, nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin ilabi na sa punto legal. Kinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikalawaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag mo'y mulamdag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan, suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawanong hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumuat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Mayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo, Dr. Rene Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man, sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Emily, single ug wa pay anak, taga Pagadian City, Zamboanga del Sur. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa nahitabo sa akong inahan. Aron inyong hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Saan niya aning adobo te? Ay, pagkabuutan siya sa akong amiga, uy. Buutan nga pagkaanak. Paborito mong ning mama ning adobo day, uy. May na lang, panagsaan na to palit ba? Di man sad maayo nga, sigihon. Maog yun. Unya, kumusta naman? Wag yapoy paramdam ang imuhang igsuon niya. Na, wa day, uy. Paita bitaw. Marag yung wa sila yung pagbati ni mama to. Katugan ning nasakit akong mama. Ako silang gitawgan para pagkahibaw. Wa man lang yun gani makahun-ahon nagtunol bisag gamay para sa tambal ni mama. Ay, kafaet. Lagi mga anak yun, anak day, uy. Basta bitaw ati manuno na kaayo ang mga ginikanan, kitiguang na, wa nagyoy paki. Malagi, uy. Iampo na lang nako sila nga unta. Makahun-ahon na sila. Bisan pagduaw naman lang ni mama, god. Grabe. Sukad silang maminyo, no? Maihap lagi ang mga adlaw nga may bisita silang mama. May gani ka maliwat nila, day. Na, luuya kas mama ni mo nukon pananglit. Na, di gyud na mahitabo day. Kung maminyo man gani ko, ako gyud gihapong kuyugon si mama. Aron ako mao imo atiman niya. Ay, maugid, day. Sakto, gid kayo ka. Ay, kalami, ane. Salamat kaayo, ininak. Way sapayan ma, uy. Kay baw baya kung ganahan kay kaana. Giapila na lang sad nakog sapaw aron mo ganang imong kaon. Salamat kaayo, nak. Unya ma, kumusta man ka dinhi ganiha? Ay, okay ra. Nang limpyo ko, unya ako sang gibrasan ang CR ganina. Mama ba? Gingnan na bayat ta ka ha nga di ka manglimpyo sa CR kay dangog. Ay, naunsa ka ba, uy, Emily? Kaya pa nako, day. Tiguang na lang gid kaayo ang imong tanaw nako sa. Di man good na balaka lang ko nimo. Ay, naghuna-huna. Okay ra ko. Lagsik pa ning inani mo. Sige na, manghaon na ta. Asa man ka? Moadto ko Manila, ma. Naami si Binar dito for 3 days. Pero ayaw ka balaka. Nakoy bayran para maoy mo bantay nimo samtang wa ko. Ha? Oh, ayaw na lang, oy. Kaya rin ako nga ako rin din, he. Mag-usik-usik lang yun ka sa imong ibayad. Ay, dili mo, uy. Ay, nagunaw-na Ang gusto na ko masiguro, nga naa kay kauban din samtang wa ko. Nala, sige, God. Ikay bahala, nak. Mag-amping ka din samtang wa ko, ha? Oo, nak. O ikaw po da, pag-amping dito, ha? Salamat, ma.
Si Manday, duka na, day. Uy, day, uy. Wabiyat kay tarong tog. Nya, pag abot na to din his hotel, igo ratang nipahimutang sa tumaga gamit. Nya, nag-breakfast. Pagkahuman, itso na dayon tag-seminar. Ay, maulagi, uy. Mayroon ta ka diyo no, para makapahuway na ta. Nilamin, at yung kaihigda sa tong lumba. Ay, bakit? Ay, salamat. Salamat makahigda na gitaon ta, day. Ay, lagi, uy. Pero, una ko matog. Manawag una ko sa akong gipabantay ni mama. Mangumusta ko. Ah, sige, sige, day. Hello, ate. Oh, day, kumusta man mo diha? Ay, okay ra, te. Magkikistart ang mama ni mo, te. Oh, day, palihog ko, pi. Hello, nak. Ma, musta man ka diha? Ay, niya, okay ra. Padung na kong atuog kay nakapanihapon naman, me. May noin, ma. Padong nasad may matog din kay papag yun may makapahuway sa kasamang pag-abot din ganihang buntag. Mao ba? Ay, noon. Nala, sige. Pahuway na lang mo, diha. Oh, ma. Good night, ma. Good na. Ay, salamat. Last day na cute nato karon. Og makapauli na taog, ma. Maukid. Oh, ay. Hello? Hello, te. Si mama ni mo kung ginadi ni sa ospital. Ha? Ano, oy? Nabuna lang yung usa si ate. Punsa? Ginoo ko! Lain kayo nga akong gipati nga nakadungog sa maong balita nga nabunal si mama sa banyo. Ilabi pa, kay wa ko sa iyang kiliran ni atong panahon niya. Wagit ko mahimutang ato, lambi keng ilupad ditso pauli, ug mo diretso dayon sa ospital. Mao to, paglanding gyud dayon sa akong gisakyang eroplano, may diretso dayon ko sa ospital, ug wa na muuli sa amo. Unya, Na-stroke ang imong mama tungod sa pagkabunal siyang o. Taas siyang BP ug nakumato siya. Ginoo ko, unsa dok? Kinahanglan una siyang mustay dinhi aron mamonitor nato iyang kahimtang. Sige, Dok. Buhat ang tanan aron masave ang akong mama, Dok. Ginoo ko. Ayaw intaon pasagdi ang akong inahan, maluoy ka. No, mag-ampo lang yun taday. Nga makamat ngo na dayon si mama nimo. Ay lang kung papakawa sa paglaom, good. Oy, day, salamat sa baha. Nga naa ka nga akong maduulan rong panahon na. Ay, way kaso, uy. Bayari na lang doon niya ako kung maka-extra na kapuhon. Salamat kit kay day. Glad nga consciousness mama nimo. Pwede na nimo siyang iuli. Ay, salamat taon, Dok, uy. Pero, sorry to tell you nga paralyzed ang imong mama. Dili siya makalihok. Unsa, Dok? Ginoo ko. Ay, sige na, ma. Nga na, pe. Pasensya na, kanak. Nakahasol yun ko nimo. Mama, uy, pagsulti anak ko. Hinahan mata ka. At imanon tagit ka. Kung dili maunta ko gahi og dili unta ni mahitabo. Ay, good pag-ingon anak, uy. Paningkamot hinuon nga maayo ka. Ni ara ko, ma. Dili ta kapasagdan. Salamat, nak. Mao ni problema, kay hangtod karon, paralyzed gihapon ang akong inahan. Ang akong mga pangutana mo kining mosunod. Unang pangutana, unsa may hinungdan nga na-paralyze man ang akong mama? Tungod kaha sa iyang pagkabunal? May posibilidad ba nga maulian pa siya? Temporary lang ba ni o permanente na cute? Ikaduhang pangutana, mada ka kung ako siyang ipa-physical therapy? Okay ra ba kaha sa iyang pangidaron karon nga say sinta naman ang akong inahan? Ikatulo nga pangutana, normal ba nga mag-ul ang akong mama og perming mahadlok? Kay doon naman ko'y higayon, nga mukalit lang siya og hilak? Tungod ka ni sa iyang nahiaguman? O tungod lang ni sa iyang pangidaron? Ikaupat og katapusan, unsa man nga mga pagkaon na angay para sa akong inahan nga na-paralyze? Makabalik pa ka siya sa normal nga kinabuhi?
Unsaon sa paglikay sa akong mama nga magka-bed sores, dili man gyud siya makabarog. Palihog, tabangi og tambagi ko, kini ang akong suliran, Emily. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa itong programa, kini nga akong suliran. Ano na sa bako, si Dr. Rini Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako mutambag sa inyong mga medical problem, kay medical doctor man ako. Psychological, emotional, behavioral, kay usam man ako ka psychiatrist, o mga problema sa ginadling drugas, kay usam man ako ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa inyong mga sulat, suliran di ka na mo. Pwede kayo padala sa mong email, suliran_612@yahoo.com or sa itong Facebook account, kini ang akong suliran official writers page o diba sa mga buhatan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Mga legal ang mga problema ato ni ilimbatahan na mong tambag niya na. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw mo kini nga simple living reduces stress. Simple living lang ta. Ang atong kwarta o sa kalibor diha ra pod. 10 mil diha pod, 20 mil o 500 ra diha ra imong lifestyle. Di kay munubra. Og ang imong makaya multi-cabra, okay ra na. Makaabot ra magyud po kasi mga tuan. Og makapalit kag Rolls Royce, na ipakapin nga payong, okay ra pod. Kapalit kag helicopter na, depende sa imong bulsa. Simple living. Mo na ibasabot og simple living. You live within your means. Di kay manubra. Ang atong magtatampo karong adlaw si Emily, single, taga Pagadian City. May tungod ni sa iyang mama, no? Ang Pagadian City, musta mga Sinisa family da sa Pagadian, mga taga Mulabi sa Buanga del Sur, mga Lumapas, Abelia, Blancia, mga Glipa, muna yung akong mahinumduman mga piliduha, mga Go, musta na ba akong kumpare, Undo Go, o si Fe Go, diya sa Fe Suwan Go, diya sa Mulabi, no? Si Undo Go, da sa Leroy, o sana, sa nang lugar sa Michelle, da sa Leroy ba ng lungsod diya, sa Buanga del Norte, ha? Doktora na si sa Villarias, no? Diya, o si Lloyd Bistil, ayuha pag-drive ng imong motosiklo, Lloyd. Okay, so going back to our center, si Emily, taga Pagadian City. Sweet to kayo ng Pagadian City. Kaya kung balikon, dugay kayo kung nagdoktor diya sa Mulabi. Diha may magsuluyan sa Pagadian City. No? Balukon ng inyong dalan diha, gikas pantalan, paingon sa ibabaw, sa kaon kayo. Diha may mangita, may dagsing along sa una. Dugay na itong panahon. Musta naman ang Padap Road, may out na na-maintain ninyo, no? Ug mga oligaryo, family sa Bonifacio, mayong pagpaminaw. Unang pangutanan ni Emily, unsa may hinungdan nga na-paralyze ang akong mama tungod ka sa iyang pagkabunal, may posibilidad ba nga maulian pa siya? Temporary lang ba ni o permanente na gyud ni? Well, kung na-paralyze gyud, posible dako-dakong ugat ang na-involved. So I do not know what extent naman ang mga work-up nga ginahimo sa imong mama o nakita ba ni siya usa ka orthopedic surgeon. Orthopedic surgeon gyud ang makatubag aning mga pangutanahag gyud, no? Kay pagdepende po na silang findings, no? Kay kini magong atong tiil na ani mga nerve supply o grabe sa extent ang damage, mao po na nga makakos og mobility problem. Especially kung dili will nourish ang sa pasyente, kulang sa mga vitamina, makapahimsog like mga B-complex, papahimsog sa mga nerve supply. Okay? Sunod yung pangutana, madala ka kung ako siyang ipa-physical therapy, okay ra ba siyang pangidaron karon nga 60 na akong inahan? Okay ra ng 60, ito na tigulang. Kaya akong nabasahan nga libro, old age starts at 80. Pero naabitaw 60, 70, 80, young old, middle old, o old. 60, senior citizen, pwede pa. Naamatay mga weights diya, mga physical therapist, mga expert, mo guide para nga usamang gud sa hinungdan nga maka-restore back sa strength o sa muscle is exercise. Pwede ra gina siya. Sunod nga concern, normal ba mag-uol akong normal ba nga mag-uol akong mama og perming mahadlok? Doon naman gud gayon nga mukalit lang siya hilak ron tungod ka ni sa iyang nahiaguman o tungod lang ni sa iyang pangidaron. Both. Kanang 60 very much functional pa man. Di pa ginatigulang good, no? Imo na i-reinforce ang psychological make-up, strength sa imong mama. Talk to her more often. Ask about what man nakapawuri sa iya para nga ma-address, makapagawas. Di kay magsigil lang
lang po siya ginuktok. Dili lang po ninyo istoryahon. Istoryahan ninyo inyong mama as often as possible para nga na siya masiran sa whatever problem nga naada sa iyang hunahuna. Unsa man na yung pagkaon nga ngayon para sa akong inahan nga na-paralyze. Makabalik pa ka siya sa tulma na kinabuhi. Unsaon mong paglikay sa akong mama nga magka-bed sores. Dili man good siya kabarug. Kung balikon, ipakita niyo sa ka-orthopedic surgeon. Paglikay sa bed sores, kinanglan bali-balihon ni siya o every 2 hours. Muna usa sa mga pamagi sa mga bedridden patient nga di magka-bed sores. O kaya limpyado yun. Kinanglan mawada ang kanang urine nga ma-spill out o hugaw. Nga ma-spill out kaya manay hinungdan sa bed sores. Kinarabang bed sores, labi nagtuntaas po ng blood sugar, lugay po ni siya maayo. So, as much as possible, di kaya na ito maka-bed sores kay complicate na ang problema. Infected niya, lugay ni siyang mayuhon. So, kung bedridden ng imong mama, ipabali-bali good siya every 2 hours. Rinaut na kay nakutlo nga tulunan, no? Si Emily, di sa Pagadian, no? Basta naman mga taga-Pagadian, mga tupaingon sa kwan, Kabasalan, kalimot ko apelido ni Julius, kagadiha, kauban ko sa takluban sa una, naminyo og mga singson, ha? Okay, once again, ako si Dr. Rene Obra, thank you very much sa makanunay ng pagpamina sa itong mga arrangement program, tapos katag-rating din sa itong lugar. So, from all of us, sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Mo Nationwide Tatakaremen. Daghang salamat o maayong adlaw. Handumanan sa kaaw. Maayong adlaw kanyong tanan nga mga suking tigpaminawan, niining handumanan sa usa ka awit. Ug ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Hernan. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ng akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, sana dalawa ang puso ko. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa daw sayang kaagi karon? Mukining sa kalalaki nga taga Santa Maria, Davao Occidental. Ang atong matatampo nagdasangan nga Hernan. Oh, Hernan, muna niyo. Unsa man di pa? Cellphone. Lo, sure ka pa? Nga ako na ni? O lagi, imo na. Ako lang gipalit aron na kay magamit sa imong pagskila. Salamat kay pa. Yes! Naanagid ko yung cellphone. Di na ko magsigig panghuwam. Malakaw sa ko, ma. Asa man ka? Madto ko sa bungtod. Mangita ko signal. Wa mo'y signal din sa ato, good. Na, alas sige, ayaw pagpagabi ha? O, ma. Malipay na unta ko nga na ako'y kaugaling yung cellphone. Pero mausa lagi. Kinahanglan na pa kumuan sa bungtod aron magkasignal. Sige lang. Ang importante, naan ako'y cellphone. Di na ako magsigig pang humam. Ma, pa, bakasyon ba man? Mananghid unta ko ninyo nga muadto ko sa Davao City. Mag-unsa magkas Davao? Mubakasyon ko silang tiya na Bilma. Sa akong igsuon? O, good ma. Kay malipay ba tos tiya kung muadto ko sila ha. Nang sa mandong, ato ning pabakasyon nun si Hernando. Sige, pagtuan na. Hernan, pa. Ayaw pabadlong si mong iyan, ha? Dili pa kabutan ako ha. Bantay bitaw. Pauli din his ato ha, ngawa pa'y klase. O, ma. Uy, ang ako madining gwapo nga pag-umangkon. Uy, dayon dong, dayon. Paminda ko, tiya. Ay, pastilan pagkabuutan, gudi mong bataa ka. Uy, nga naman di ay tuod nga ni amang ka. Gisugo kang mama ni mo? Wati ay. Kuhaan ka nang bakasyon lang ko din sa inyo kay laay kayo dito sa bukid, good. Maayo hinuon, aron ako'y kauban din he.
Induta din his ilang tiya, uy. Bisag unsang orasan na signal. Mag-Facebook ka, bi? Unya, mang-add ko aron na ko'y daghang mga friends. Ala, ni-confirm sa kong ipang-add. Angel ang pangan. Murag familiar lagi na ko iyang naong. Familiar sa kanak ko, Hernan. Taga din, di ka, Jill. Taga Santa Maria man ko. Bantog ra nga mura na ko nakakita ni mo. Taga Santa Maria, saday ka? Ako, masad, taga Santa Maria, sa ko. Bantog ready ay. Oh, silingan na dita. Jel, okay ra ni mo nga samuk-samuk kon di ka birmi? Okay ra, uy. I love you, Angel. Hernan. Muna'y tinuod, Jill. Sa sige na tog chat-chat o ganay. Na-in love na ko ni mo. May chance ka ko ni mo, Jill. Anya akong sugton ti ka. Dili ko nimong pasakitan. Di ka na mahitabo kay love mo kay tika. Bantay ha. Wala di. Anya, unsa man, imo na kong gisugat. Oh, Hernan. Uyap na ta. Salamat, Angel. Salamat kayo. Kumusta, Heart? Kinsi mong gi-heart, uy. Kinsa mo daylain? Di ikaw. Anong nag-heart man ka na ako? Ganahan lang ko nga, manaytaw ka na to. Ganahan ko matawag ni mong Heart. Ang buot pasabutan na nga, Heart ang atong call sign. Oh. Okay ra nimo nga. Okay ra nimo, Angel, nga Heart lang ang atong tawaganay. Okay ra, uy. Sige, heart ang atong call sign. Ana ba? I love you, Heart. I love you too, heart. Ha? Last na ini mong tawag na ko? Oh, Heart. Nga naman. Di abe ako ron sa Davao City. Kay ni bakasyon ako dire. Unya, mapauli mo ko hapit. Kay hapit namang klase. Mao ba? Kung nanakusbay, di na ko makachat ni mo kay wa may signal sa amo good. Wa to po bungtot. Sige lang. Magpaabot na ko kung kano sa ka mo kontak na ko, heart. Salamat, Heart. Kaya, basta mo, Part. Basta na mga bakasyon, Part. Okay ra mga Part. Nalingaw ra ko dito sa ilang tiyo. Yay, usab naman ka, Part. Ha? Sino usab? Okay. Nganong nausab ako nga mauram gyapon ko. Ay, nausab niyo, Part. Ma. Kita ko kayo dito taas. Saba de ay. Lagi. Kita ko lang ka, Part, Lagi, Kita ko lang ka, Part, Yan taas. Kita ko yung mata, yan taas mong liog. Saba de Part, wag yung lamin ang komedyan mo eh. Timing kayo, Bayernan. Nga, nauli ka. Oh, nga naman. Uy, tanong kami Maglaag ta. Ha? Nga naman, bay? O kalimot ka nga hapit naman ang pista din sa to. Naay diskuron. Oh. Ha? Maglaag ta. Kay naidagang gwapa ron. Sige. Maglaag ta ninyo. Gwapa sining babae nga bagong abot. Uy! Saan ka niya? Bay, nakoy nakita niya chicks. Sure ba? Sige. Diskarte lang mo inyo diha. Kay manginabuhi sa kung ako dre. Sige bay, kumbati diha. Di nila ka kay nakoy ila-ilahon. Hi, miss. Hello. Pwede makikila-ila ni mo? Ako dahil si Hernan. Maylin. Ikaw rin laging usa. Asam day mong uyab. Papa ko'y uyab, uy. Sure? Tinuod lagi. Papa ko'y uyab. Okay. Kung mo na, pwede dito kang masayaw, no? Timing kayo, kay sweet ang music. Okay na mo nga manayaw ta? Sige. I love you, Lynn. Unsa maning imo, uy. Panguyab na ni? Ana-ana, good. Hernan. Baladag mo ingon ka nga, preskor kay ko. Kay bago ba na nagkaila. Niya, nanguyab na din ko ni mo. Gani, paspas kaayo ka. Pero adrong gud yapon na paingon nga manguyab ra mo ko nimo, di ba? Nya unsa man? May chance pa ko. Unya, konsugton ti karon, dili ka ako nimo pasakitan. Ako na isa nimo nga panggaon tagyud ka. Sige na lang, uy. Unsa man uyab na ta? Oh, Hernan,
Uyab na ta. Salamat, Maylin. Mo ano ni ang nyo, Lin? Oh, Hernan. Dali, dayan diri. Ay, di na ko, Lin eh. Igor ko nga, nihatod ni mo. So, mapauli na ko, ha? Ayaw pa pauli, uy. Di ko ni mo papauli yun. Gabiin na baya. Si Bakong maunsa kasdan. Ari na lang katog. Ugma na lang sa buntag pauli. Akuan ka nang basig masag ko ang imong mama nga. Magpadayon kag lalaki. Nangatog naman good sila. Dali na, suda diri. Sige na lang eh. Katog na. Asam ko matog. Diha good sa kong katre. Unya, ikaw, asam katog. Tapat ko nimo. Mahadlo ka na ko? Di man. Dugod taon. Sige, magtapad na lang ta. Ako yan eh. Di mo ko makatog. Kalangas ba ni mo, uy? Ay, sorry. Di ko makatog, Lin. Parehas data. Di sa ko makatog. Pwede magakos ka ni mo aron makatog ko. Mananghit pa man ka, uy. Nga uyab naman ta. Gakos lang good. Sige ha. Magakos ka ni mo ha. Huy, ingon ka, magakostra ka. Ikis malaki ka na ako. Nanginit pa yun naman nga. Nagtapat ang atong lawas. Lina. Hernan. May nagpasapin ako sa kumpwato ni mo. Di lagi mapugnan eh. Maylin! Maylin, oy! Bago na, oy! Buntag nung day. Maylin! Ay! Ganun kay ba ni mong ibangon? Ay! Hala! Kinsa ka? Nga nung naka sa kwarto sa kong anak. O ganun nagdood mo. Ma? Maylin! Ganun may kauban kang lalaki din sa imong kwarto? Kinsa nila laki ha? Si Hernan, ma. Akong uyab. Nasaan mo pa? May nahitabo ninyo? Ote? Ay, kinahanglan nga manubag ka sa gibuhati mo sa kong anak, ha? Paniya ang imo mga ginikanan, kay magsabot mi kung kanus ang kasal ninyo. Ha? Kaslunon ka? Angel. Unsa mong pagkahitabo Namugod kay babae nga gihatod. Unya dito kong makatuog og may nahitabo na mo. Og nakitaan ko si ginahan nga nagdugmi siyang anak. Mao nang ilaming ipakasal. Kinagibuhat maniliwan ako, Hernan. Ganun mo ko gipasakitan. Sa ilo ako, Angel. Ano yung imo pag-eskwela? Muundang nalang ko ini. Kay makiktipo naman ako, Smilin. Samtang magpaabot mi sa adlaw sa mong kasal. Sa ato pa, magbuwag na lang tayo ni. Angel. Sorry kayo. Andam ng tanan, alang sa mong kasal. Kinahanglan nga makikita ko ni Angel. Nganong nakikita man ka na ko? Di ba ingon ka kasunod na ka? Angel. Ugma na nga mong kasal. O niya ano nakikita man ka na ko? Bisag buwag na ta, pero friend naman gayapon ta, di ba? Nga naman di ay. Ugma na nga mong kasal. Mahimo ba nga mutambong ka sa mong kasal? Sure. Di na gid kapukan. Maminyo na gid ko. Ayon ka sa Angel. Ingon siya, mutambong siya sa akong kasal. Si Angel ka lang ni kanta. Kalain sa kong pati. Kasakit sa kundukan, namati siyang kanta. Nan, okay ra ka? Olin, okay ra ka. Hindi ko mapadas akong kipati. Nainay ka na eh.
kinahanglan di na ko magkunauna ni Angel. Kay mamilyo na ko karon ka Maylin. Gamay na lagi og kuwang. Og buto nang akong luha nga naminaw sa gikanta ni Angel. Ug sa akong nakita sa mga mata ni Angel nga gisakitan siya nga nagtanaw nako nga kaslo na. Sa pagkakaroon, focus ako ni Maylin nga akong asawa. Labi na nga may anak na mi. Dinhin na ng kutob. Og dagang salamat sa pagdagad ng akong tampo. More power sa RMN. Mao kada mga hikalang kaagi ni Hernan nga taga Santa Maria, Davao Occidental. Uban sa awit ngayang kipangayo, awit nga nagalahan, sana dalawa ang puso ko.